Guys, excited kay ko as in. I'm so excited. I'm so excited. Excited kay ko, Darbs. Kaya nga naman excited ko. Kay mag-craft ta og copper golem. Kung saan na to ang copper golem. Siyempre, ang trabaho sa copper golem, mag-organize. Tanawa ko na kung siya ito. Kung saan man na niya pagkuha dito. Pero, kana o, di ba sa loyo, na yung mga barrel. Barrel ba na? Nakalimutan ko sa ngalan. Limpyo na to na saya. Although, limpyo man akong balayo, pero organize na to. Kasi dahil di-organize pa, no? Kulang pa dahil. Kasi dili pasok sa yung standard. Okay? So, mag-craft ta. Butang daw, wait lang. Kailangan man daw mag-craft ko dupuan. Basta tag-iron ba eh. Basta mga-craft na ko ang new one eh. Yes, mga-craft ko. Goods. Sige. So, karon ato ning ibutang diri. Okay. Okay. Tapos, magbutang tao. Diri. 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 Ayun. 1, 2, and 3. Tapos, sunod buhaton. Sa sunod buhaton, guys. Sa sunod buhaton, syempre, kung gamit tao, kani, shears. Okay? So, let's witness yung... Oh my God! Ah! Oh my God! Ah! Cute kayo sila, cute kayo! Cute kayo sila, cute! Ka-cute sa copper golem. Ka-cute sa copper golem, sayaw, pretty, cute. Oh my God, you're so cute! Huh? Oh my God! Okay, sige, mag-craft ta. Please, pakibutang ani. Pakibutang. Okay? Karipot. Kani. Tapos, ito ba lang? Kani. Ay, ayaw ni. Sabi ba na ito ah? Kani. Tapos, kani. Okay, bye-bye. Ay, God, cute. Kalimutan na ito dito. Okay. Pwede na ni. Nagtutaw lagi niya. Ito na dali. Ay, ito. Ano ito? Ito na ako ba yun? Sige. Oh, so cute! Oh my God! Oh my God, cute kayo sila ng taon, guys. Cute kayo sila ng taon. Tanawa. So cute. So cute nila. Oh my God. Cute kayo sila. Tanawa. Tanawa, guys. Kang cute ta. Tanawa ang forma. Oh! Parehami sa nina, di ba? Cute kayo. Mga picturean. So happy for them, for myself. Siyempre, may emote ta. May lipay ko ta. Tin-tin-tin. Tin-tin-tin. Emote. Yeah. The gallery is almost full. Okay. Naka-cute eh. Oh. Kasi di makita na anak. Oh. Wala. So cute. Oh, cute kayo. Oh my God. Cute kayo mo. Cute kayo ka. Cute kayo. Hihi. Oh my God. So cute. Okay. Tulog na ka. Good morning, Copper Golem. Morning. Diyan kay mo.
Ah! So cute. Okay, puno na.